Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nin akong kaagi. Ako si Miguel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na nag-uluhan Imahe. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Miguel. Bakasyon ra ba tong imong uyuan dinhi from California? O niya ma? Ngano day? Kinahanglan gahinan mo siyang oras kay wala masuhito dinhi. Kung ganahan siyang mulaag o banan nimo. Kana day ma? Ay kabala ka. Ingnan ako kung kanus agad siya mo pauli aron makapananghid ko naan. Para sa magamit ako ng akong leave karon tuig nga. Nahala sige. Okay na, babe. Uy, tagsara na mo ang himong uncle sa Cebu. Kita, kapila naman ta si magkuyog. Salamat sa pagsabot, babe. I love you. I love you too. Welcome, Uncle! Ay, thank you, Miguel. Uli tao naman ay kay kandak ko dong. Klaro kayo, daghan na kay kag babae nga gipahilak, no? Uy, Uncle ay. Pinanggan ako ang akong uyab o mahal ako siya. Bata pa kay ka para magseryoso. Enjoy yung nagmaayo. Uncle. Ikaw gyud no, imo gid nagtudloan ang pag-umangkon nimo. Kanya hay rang gibiyaan kas imong asawa kay himabay kaayo ka. Unsa may mabuhat na ako, poligamos man may mga lalaki. Ikaw ra siguro Uncle. Stick to one naman ko. Ay, under tingali kas mong uyab. Ay, di na maayo ka. Husto na mo ana, mga una ta. Unya mo pahuway una ka Samuel. Unya na mo pagsabot sa inyong mga laag. Unsa Uncle? Ganahan ka musod og mga strip club din Oh, Miguel. Ay, pilan si kakatuig nga wa ko magkasudo mga ingunana. O, basta pa, gimingaw ko pinayo Uncle. Ako gyud? Okay. Ikaw man suhito na. Kuyugi na namin sa kong uyuan. Matalong ko ni mo. Ay, tipa. Nya, kay bonus Gisa nga imong uyab nga, musud ka ingunana. Siyempre, bay. Di ka ito masugot. Buwagan pa lang niya ako ato. Usa pa, igaw naman sa kong mukuyog sa kong angkol. Pamukoy planong maghimog ginoon. Hala, sige. Basta kayo, wako sa ikaw may nidol ako. O, lagi. Ay kabla ka. Welcome mga sir! Alam mo kabalak ka, what I entrance din ha? Food and drinks ra. Okay. Salamat. Gadag ka mga babae nga naglingkod. Ug ang uban, siksik yung gipang sulob. Napag uban nga. Nipos naman lang gitabunan nila. Kita mo ko. Kalain sa kong kipate. Unsag niyo akong gisulan. Kulbaan ka. Normal na kay nakuryos lang ka. Kinahanglan nga mamili ka ng mga babae. Rumawa na ng curiosity ni mo. Uncle.
sa'yo ka nakapas. Ay, si Batay ko sa pamilya ka diri na mo, bro. Ay, nakasabot sa sila. Today, Uncle, akong suod nga amigo si Chris. Ah, nice to meet you, sir. Uy, nice to meet you po, Nemo. Sige na, sige na. Mangita na tagtibol ninyo. Nawan na ba? Imong iyawan na nagkwarto din eh. Hindi ba? Sin siya po ini akong gibuhat eh. Jesus, naruno na eh. Lingaway mong kaugalingon ko. Kita na may mahibawan niya ba? Hindi mo abot ni Jisa kung ilang ka musulti. Hi, sir. Guwapa bay. Ba natin na aron makasuway ka? Kina yun. Ano? Suway ba mo sa mga eh? Wala gila yung mahibawan eh. Kung nila kita na. Nakakita ko ni mo gabi. Nag-enjoy sad ka. Uncle, Di ba? Sa kung nag-iingon ni mo, usahay, kinahanglan tayong mo explore sa mga butang-butang kay daghan patag pwedeng ma-discover sa itong kaugalingon. Uncle. Sunod, asa na masanta. Ningon tong imong amigo na kung say nahibawan nga bar nga mga high-class good nga mga babae. Ay, kinahan kong suway dito. Ikaw, Uncle. Okay, sige. Planuhan ta na. Pero sa pagkakaroon, pagkikitayo na ang imong uyab kay mas yan ugban luod to nimo. Pahuway sa tagpilak ka mga adlaw, then muhingon lang ko nimo. Kung kanos ata sa sunod mang lakaw, ha? Okay, Uncle. Salamat. Busy na lagi kayo ka. Lagi, pasensya na ba iba? Saon, pila na sa katuig nga wa makani ang akong angkol sa pinasod. Kinahanglan ginako siyang kuyug-kuyugan. Kasabot ako, babe. Basta ayaw biya kalimot hanga na ako. Basin og, nagbinuang na ka na ako. Ha? Wa, uy. Oh, laki. I love you, babe. I love you too. Mga babae din ni Pego. Hashtag, natimban kayo. Dili na pareha sa itong una. Ito, gira. Ay, ito na. Na daw dito kuan atong tibol ito. Na. Uy, nindot ni nga itong pwisto din hida. Kay atubangan kay tas mga babae nga manayaw. Uy, wow, kanindot og lawas. Ug puti kayo. Nindutod kay Jaglawas. Pero, di na makita ang naong kay nagmaskaraman. Ay, ganahan ko ni Bayana. Ganahan ko. Kisa ka na eh. Pero, Miguel, ikaw sa magka. Kung ganahan ka na, pwede na sa nung-imon lang na. Unsa, Uncle? Uy, padun niya hubunan yung maskara. Bay, si Jisa. Straight pero ni mo yan, bay. Unsa? Uyab na ni mo, Miguel? Daan pa ko. Ngayon ikaw git mo inibayad na ako. Unsa ni? Pasabda ko ini. Pasabtasad ko kung anong naabot ka din eh. Daghan pa kagwa mahibawin ako, Miguel. Og katong imo nakita, porsyento pala ito si imo nahibawan sa kong pagkatao. Mauni trabaho na ako. Mauni nagbuhi na ako og sa kong pamilya. Nganong kinahanglan may yung buhaton? Huwag ganong dili man. Huwag ka masayod ka sa kalisod sa kong kinabuhi sa una. Nga imbis malipay kasi mong kinabuhi, pero kapoy magpakabuhi. Jisa,
Kung makigbuwag ka na ako tungod sa imong hibawaan karon, patas naman tingali ta. Sangan nga nisod ka sa maong klase nga bar, nagbinuang ka sad nako. Pero bisan pa man ko magbuwag ta karon, sultihan ti ka. Nga tinuod ako na feel para nimo. Mahal ti ka. Og ikaw ang lalaki nga akong gimahal nga sama, ani. Mahal sa ka, Jessa. Pero, sorry. Dili na to deserve ang usag-usa. Miguel! Nagbuwag min Jessa og mutual decision doon namang duha. Sakit man para nako pero mo'y pinakamaayon akong buhaton para sa akong kaugalingon ug para pud niya. Tungod kini ko gustong tamayon siya sa akong pamilya. Dinhi na ng kutob. Daghang salamat, RMN.